Morning, everyone. Kai is now awake. Hello, Kai. Anong sa'yo ka mamata, Kai? Hmm? Sa'yo ka mamata mong baby, Kai, Kai? Hmm? Sa'yo ka mamata mong baby, Kai, Kai? Hmm? Awake na ikaw? Yung araw dyan mamata si Kai, Kai. 4 a.m. to 5 a.m. Hmm? Every day. Every day. Every day. Our baby is now 4 months. Ano man dyan mo mata man kag 4 a.m. na. Ano man. Kanan kag 4 a.m. mo mata. Oh. Tulugon pa. Tulugon pa na? Or awake na? No. It's 11 a.m. Karoon pa ko nakamakabusab. Si Raya ng laba. Kaya siya nagbantay kay Kai. Natulog ko ganina. La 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 la. Kai. La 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 la. La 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 la. Kai Kai. Nakatulog jurog taron ang mama ni Kai Kai. Who is that baby, ha? Who is that baby, ha? Baby, baby, Kai Kai, ha? Baby, Kai Kai. Ang mag-best friend. Unang bota na mo. Ha? Where is Ate Dwayne? Alala na mga kabalo na siya magunit gamay. Gamay lang, gamay. Ay. Diretso na ni normal. Lala. Gopo din na hard drinking. Sabaan ni mo eh. Nag-video ko oh. Lala. Sige, pagkita rin mo tayo okay. Sabaan kay ka. Nakno. Sabaan kay papa ni mo nakno. Utro po ni mong kuya o sabaan po kayo ni. Utro po ni. Tibukan lang po ni magyaw-yaw sa diri sa balay. Sino may? Ano sa na eh? Bantay, magsiksilpon. Sakpa na. Kay, inigda ko rin mo kay pag matanaw ni mo. Tanaw yung mga amahan. Silpon lang, silpon. Oh, tura. Kay na, wala dyan ka kay, wala dyan ka gibantayan kay. O pa dyan ka giunlanan kay. Wala dyan klaro na yung mga amahan kay. Oy, gadako lang tiyan. Zoom. Ihiyak daw, kumugamay pa ba? Gibutangan na siya kuan. Unsa kito di? Unsa na di kanang anesthesia. Pagka maningon daw ang doktor sakit pa, dili na ningon siya sakit pa. Tapos natingala siya nagkuha mag another injection ang doktor. Gi-inject siya. Anilak. Gi-inject siya. Nangutanan na po ng doktor, sakit pa, dili na. Niingon na lang siya, dili na. Basta gi-inject ka na po siya gusto. Ay, istoryohin mo, anak tam. Saan pagsayaw di? Buang. Tingol lang si Kai Kai sa inyo. Kaloy po ni Kai. Uyog-uyog po ng utok. Di ayaw di ang utok di. Ano utok? Oo, nakatulog yun ba sa utok? Bawal man na. No, nasagot siya ni Upan. Sige, ew. Ew. Ayo, gil. Mukhaon sa siguro ko eh. Ulo na ilig mo sa skin. Tanong. Anong kulang ka dugo, Prince? Di mo kukog dugo sa lawas. Di mo kadagma no. Makakuha ka na dagma. Asa ka na dagma? Wala mo ka na dagma. Kaminti man dugo mo dagma. 1 hour and 25 minutes. Makaulog mo ni Kai. Mahuman ang labahan ni Mama.
Mahuman ang labahan ni Mama Ali. Come here. Sige, sa ilang tubig. Sudan. Wala eh. Hala ka dara. Lamig ka ng bulan nga wala nabilin. Uy, parang bulad din siya na nabiling. Last survivor. Doing? Hola. Hola, mi amiga. How's your day? Good. What day is today? Mother's Day. Oh. And here is the baby, bagong ligo. Bagong ligo among bata. Ano siya sa siya, ate? Is that you? Ate? Is that you, ate? Ate is there. Ano sa ingon ni ate na? Ano sa ingon ni ate? Ha? I love you, Mama. Oh, I love you daw, baby kay. Delisyo ko kung sa I love you. Nakaligo na among baby kay. Hello, baby kay. Ligo na among... Ay, ang guguguga. Ang bata, ang bata. Ha? Bata. Oy. Ay. Katulugon. Katulugon na siya, ate. What are you watching? Ano sa title na? The babysitter. Hello. Do you want a babysitter? Ang babysitter makikilo. Killer. Siya masuko. Okay. Let's go. Crushy Prince. Ay, yun ninyo. Hi, Crushy Prince, ha? Oh! Nagtanaw siya sa girl. Nagsunod ang girl. Nagtanaw siya. Hala! Oh, nagtanawa na yung ha. Nag-star ko lang yung mata. Nagtanawa na yun. Yan sa man pretty ang girl. Butan. Oh! Ug sunod. Nagtanaw siya ni Prince siya. Sa may mong ingon sa girl. Ingon, sa man yung mong ingon sa girl. Ana. Ana. Kanang hello. Ang kuya ko nako kay na-crush si mo dili i-hide niya sa yung feelings. Wala, i-hide ang feelings. Kayo. May mata ba? Init kayo, tapos ni ulan og kalit. Mo to tao eh. Ulan og kalit. May ulan ang ulan. Ug sunod na ako one thing. May crush si Prince. Lo, ulan kayo. Tapos ganina init kaayo ni. Moto meron sa lower kay. Ni stand up siya. Gusto Stand siya up? mo stand. Gusto ka mo stand up, my loves? Stand up. Moto mi sa lower kay. Palitan na mo si Lola. Gusto to palit kay Lola? Okay. Anak ka na. Okay. Okay. Init na po. Tapos nawala na pong ulan. Pero dito kay ngit-ngit king langit. Dito kay init king langit. What is happening, my loves? Awas na mo. Happy Mother's Day to all mothers. Awas si mga. Ay, naman na, bibi Nasad na naman. po siya. Nasad siya. Nasad ako. Nasad na mong baby. Kaluoy. Here. Hindi siya kaila sa imuha mo. Kabalo na giday siya. Hey, good. Kaya nila yun na siya may ngana. Okay, good. Royal Kapitra na gamati kayo ang buhok mo raman og si Kuna iyang liyok kay lab kana gusto na mulakaw. Ligol kagtiin. Pauli namin. So na oras ha? 10, 9. Katulugon kay anak kay tugnaw. Dili mo ko So relax ko. relax ka na. Uli na ang mga laagan. Wala may tabo. Ito na yung video, basta natin makita mo ako. Fun po siya ni kayo ni nag-make Nag-make kong joke ni Mika. jokes ni Mika wag sunod nag-laugh ni. Oh,
Kagit eh. Kaluoy po sa mga roof. Good night na. Good night na. 어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 안개 너를 볼 때면